Mateo Kapitulo 10. Ang nagmahal sa iyang amahan o inahan labaw kay kanako, dili takos nga mahimong tinun-an ako. Kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kay kanako, dili usab takos mahimong tinun-an ako. Ang dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili takos mahimong tinun-an ako. Ug kadtong maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton hinuon niini. Ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, ug ang nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang nagdawat sa usa ka propeta tungod sa iyang pagkapropeta, makadawat usab sa ganti alang sa usa ka propeta. Ang nagdawat sa tawo nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong, makadawat usab sa ganti nga alang sa tawo nga matarong. Ug hinumdumi kini, kadtong nagpainom og bisan na lagbog ng tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayot.